Manang Biyana. Naimbag nga agsapa aldaw kanrabi, iti tunggal maysa. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod kani pagayam tayo nga inga, sana pudno anagan, tintay drama itangam sakbay na. Makablawa man pa ni Ray ang Kiano, di Takatar, di Cristel Joy Marba kini Mardom Dumanais. Kastoy man ti kunani pagayam, inga. Dear Manang Bianang, arapaap ko ti maadaan itilugan, kat isupayan ti jak pakaturturugan no daduma. Kat gapoy ti day tataringagay ko inaramid ko ti amin akabalak, tapno mapatganday ta akayat ko. Rogyak nga rod ti agsalaysay. Pedraw, lakay. Napintas da ito ya pagbalinan ta agarahean niya. Dito nga isang wanan ti balay ta. Garahe? Wen, garahe. Apay, di mo amo ti garahe. Diyay ngay pangiparadaan, itilugan. Wala. Amok ti garahe. Ang pangusaram nga ti garahe, kaawa mo ilugam mau. Ay, kaadang to ah. May mayat no maadaan tan iti garahe. Tapno sumaruno tilugan. Kita man ni tata rito, gimatang iti kalso. O, kabigatan na, nangabak itilugan. Nairangran na la siguro mo't Ay, basta aramid to agarahi da ito, ilakay. Ta sigurado, adan to sumangpet alugan ta. Anya? Anya nga tati pamay at ije garahi aya. Kasano nga tati kalawa na. Ay, po, itayak pa yamang pampanunot no kasano ti pamayak. Jak maplano ana imbag. Sapay jak man makaturugan. Unay mutin aya ti kastoy. Ay. Oy. Oy, Pedro, agring ka man. Pedro! Agring ka man. Payaya bakit? Agring ka? Nadakadwa ka sana makaturog. Anya kamutay. Nakatagtagari ka. Amo mamat maturog ti tao, ringin nak. Sao kamut asaw? Sapay isabsabay mo, tagkuti-kuti. Ay, ako. Masurunak nga rod, tanagi mas titurog mon, idinto ta siya, katadaak pala dito ya, sana nakaturaw. Ay, basol ko nga raw, no di ka makaturaw. Apay nga minakastoy ya. Uray an-anwag, talaga ajak maalat ituturugak. Masurunak. Diyan mo kang ka, ah? Aprusam man to'y ulo, tapno makaturugak. Kantaan nakman lakay. Apay, ubing kaya? Alamutin Uray an-anwag, talaga sana ka makaturog. Nagkapi ka man siguro itay, ah? Kauwan takapimot nga ro tiagas ti bambanog. Isong lagayam, ah? Siyak tupay. Nagkapiyak iti malam. Kaya marigatan ako na maturog iti rabi. Bawasan ti pa nagkapkapain. Aho, patpat jumot dayta. Aglaladutak no jak agkape. Pamigsak dayta. Iswa di naklapdan nga agkape, Pedro, ah? Ay na. Nagimasayan ti agkape. Nagimas ti panagayos na iti karabukog ko. Ay, kakapkapi ka manayin. Kakapkapim la itay. Yung magkapkapi ka manayin. Ay, inuras sa mutin ngagkapi ka. Ay na, bye-bye anak ka de. Taday to'y laang matilibangak. Ako nada. Oh, nalabos mo day ta pa nagkapay. Inuras ngagkapi ka. Intong ko, hindi ka man makaturugay. Ay na, di mo man pabasulon to'y kape. Tawan mo't baka inaigan na iti dayta. May sa dayta rasawnin ka. Gusto mo ko mati mamidlo, wano mamidlo pa nagkapim iti may sangal daw. Saan nga inuras? Tanyat kay kayat mo nga inumat. Kape, wano arak. Nay, nagadayo mo tasong ba, man? Basta sungbatam ti saludsud ko, Pedro. Anyat kay kayat mo. Agkapiak iti diretso, wano agbarte kaklangan. Sungbat! Awang kadagita.
Divina, ada nila kay mo. Ay, awan Inga, napan nagtrabaho. Apay ka de? Kaya't na nga ta akong trataan, jay ipaaramid ko agarahi, may. Kaanaw nga dawayana. Ilupas dala ka nun jar, aramidan da ako sina tibus na. Malpas da siguro itang aldaw day jay. Kaya na nga tati agaramid iti garahe. Ay, kayat na Inga. Kano di na kaya ti mabakbakan ti day jay nga asawa. Ti kayat na kadiritso ti trabaho na, tapno diritso mo ti panagswildo na. Ay, pakibagam tuman nga rod kan kuana niya. Paaramid kami iti garahe. Adan sa kalugan nyo na, Inga. Ay, adan taw, Divina. Umadanin. Gumatangak taw. Nakay, kita man no pagpatinggaan ti paaramid kaw agarahe. Apay, ayang agpaaramid ka iti garahay. Kawang mo ilugan no ngay garahay. Kat adan to, sumarunong to ti lugan. Wow, pangalam ko mga iti gatang mau. Kita niyat amom ngay, no adan to pangabakak. Ay na, ho! Agtagtagainip kan sa Inga. Kurang ngamin na kanayon ti turog mau. Iswakas na ti bagbagam. Ay na, di mula mo alakay. Ang mga numaklaat kan tulatan, no adda maigarahe alugan ditoy. Kita man ni Tata Rito, gimatang iti kalso ti lugan. Pagamuan, addan lugan na. Nairanran nala siguro Ay, basta agparparik na kanyak lakay. Maaddaan tanto iti lugan. Iso nga agparami na iti garahe. Nay, ay na-extensionan mo ito'y sangot ti balayon, anak kaw. Untatang, pina-extensionan di manugang yaw. Adamo nakasurat agarahe dito'y sangwanan. No, kasta, garahe yun dahi tao'y. Dakamo ko ni Inga, mabagbag titsan. Apay aya. Kasanungay man, nagparamid iti garahay, awang mailogan na. Kano gumatang tungay. Kanya igatang na ngay. Uray bike la ko mga igarahay, sana makagata. Anya? Sa nagparamid iti garahay. Amo mabagbag titsan di manugang yaw. Agragaw tamadan iti garahay, nga uray awang mailogan na. Haw, masuro na. Nakaturog manen ni Pedro. Apaw, nakaada yun iti tagtagainot na. Angam siya, diyak pa'y lang makaturog. Ay, po. Ang panunutog namin, no anya ti pamayak ang maadaan iti lugan. Nabayagan nga rapang apo day ta. Nagpaaramid ak pa yun iti garahe. Angam, awan mo't sumampay alugan. Apay ngay, ni Tata Rita. Kalso ti muna nga inala na. Pagamuan ta, adamo lugan nan. Ayun siya ngay nga ta. Nyaki. Pedro. Agreeing ka man. Pedro! Apay aya? Diyak makaturog ba kayo? Alaunan iti parbangon ng diyak mo't lang makaturogan. Apay nga ro taringin na ngay? Ay ka... agaramid kan tuman, iti kalso ti lugan. Anya? Ay unay ka matay? Di talakal, kalso ti ririing mo kanya. Wen ko namon sa paum to ti agreeing inton biga, tagaramid ka iti kalso. Anya? Wine! Maturog tangarutan. Disturbo ka iti pan naturog, Inga. Ala, pagka nakitak dito'y asyap, dito'y online. Apaw! Adumot gayam ti second hand alugan dito'y. Wine, adro tinalalaka dito'y. Ala, ay, apay na italaan nakitak dito'y. Scroll ko man. Tamang kita ak itigatangag. Ay, wan, uray tayo nalakalaan. Basta makuna nga dalugan ka. Hello, sir. Hello? Ay, sir, siya tayo buyer tilugan mo. Apay, awan tawar nan, sir. Last price day dyan, ma'am. Nalaka day dyan.
Siya latikas di, ti presyo na. Aya? Sige man nga rod, sir. Umay kung to kitaan man. Kaano, madam? Itan, sir. Nagpintas gayang matalaga, San laang na iti picture? Talaga napintas, ma'am. Tanaiwanan na naimbagday, ha? Oh, itis drive mo, Ay, kwa. Jack pa'y ammo ti hagmaneho, sir. Ang agsursuro akto. Ha? Kastaya? Kasano nga ro, damayawid mo nga itilugan, ma'am? Ay, mga yabak to iti driver, sir. Jack pa'y mo't alain ita, awan pa'y mo't tay kwarta. Ay, kunak no alayan nyo itan, ma'am. Sa pa'y rush ti panangilakok. Ang mga numagatang ti sabali. Ay, saan, sir? Di mo itid ay ti sabali. Siyak ti manggatang. Di yung nga ron ibaybayag, ma'am. Tanong maunaan kayo. Ay, sus, sayang. Wan, sir. Di ka madanagan. Tagsubli ak adagaws. Okay, ma'am. Hanggang nung maunaan kayo, pasensya. Iso, di yung ibaybayag, ha? Tagapuan, Pedro. Napang kuman impastor tayo nuang. Nangipastoram nga ang mga numapukaw. Sa payado itan dagiti mangagab itinwang. Anya amang ngagab asasawam may. Awam magtatakaw itinwang dito lugar tayo. No iti sabali ang lugar ka, adaw. Ngam no dito lugar tayo. Awan? Ay kanyat among nga ang mga dumanundan dito lugar tayo. Amom laeng aya? Saan? Danag mo na ya. Sana basta makastrek dagita at tao dito lugar tayo. Tanaalir to dagiti barangay tanod tayo. Tata, paggatgatangan nyo kadagiti karne ngay laklako yung. Hadas okay kapag gatgatangak. Balasang ka. Hapay ka, day. Amang ano kaya ti gumatang itinwang. Hay, adu pa iti lakok akarnit nuang. Tay kumababaw iti kasapula. Tapasik ti itarakan tay suki kaon. Nuang jay lakok, tata. Alan gatangan yon. Uray ilaklakak basay. Nalukmag day jay, tata. Ay, sa dino ti lugar yu aya. Ta inakitaan. Ay, kwa. Saan kayo na nga umay jay lugar mi? Ta mabanlog kayo laeng. Siyaklat tan ti mangyag ditoy. Angam, napartin uyag ko ditoy. Malamak amo ka. Ay, iperkilo tanto nga rodaan. Angam, adam mo yung nagparparti ditoy, tata. Ada, di ka anak ak. Pumaparti na jay. Iba kayo man nga ron tatangdana. Ikuyog ko kumanga agaway. Madapay may trabaho na. Malimtaw no madismiss iti trabaho na. Ikot urayo ko na, tata. May mayat no rabi ayos laang, uray marabyan kami ngagparte. Ay, naimbag ta sa lagtad ta. Tano saan? Narigat nga partian no, nasipngat. Ala, saan na bale? Taad dato'y plus light ko, ading ko. Di ka madanagan. Nayunak to, ti kwartam nga itid ko. Ala, agawa ang marti at parte. Tapno makabiyahe tamutla ita. So katam nga rodyak rodyok niya. Ay, wala, di ka madanagan. Siyak, di makaamaw, ading ko. Nagagapo ngay. Apay nga ita kala sumangpay. Anya nga italaan. Nagidaak dita salas, tadyak makaturog. Ang mga madisturbo ka. Iso, jak nakikaidakin ka. Anya? Sige. Tagdi ko sa ko. Ada pa panak. Ni, aldawan. Amangan numaladawa. Ay, sus. Imbagtay may kayo atagos, ma'am. At malaala itila ako kalugan. Imbagak, ginatang yon. Aya? Ay na, imbagta di mo intod. Ay, sige. Itid konti bayad ko, sir. Sige, madam. Okay. Yawid yung tilugan ita. Ay, kauna. Ang urayok pa, itay kasinsin ko amang drive. Dinto mo amo nila kay ko, tagmaniho. Sige nga ron, ma'am. Uray panawan kayong nga na niya. Tani, agbiyahe akpay. Ay, panawam to'y balay mo, sir. Saan ko abalay dito, ma'am? Nagabangakla dito eh. Kasta aya. Sige nga raw. Agtugawak tong di taong nagtikutse. Pangururayak kun ni insan ko.
Naiparada ko dito'y garahe dito'y kinatang ko alugan natsaw. Anya nga, di ada mo lang nakaparada alugan dito'y. Inga! Ay, Inga mahal! Ha? Papupuka mo tayo ba? Anya? Asus, nukunak tumot nga minkin ka. Asaan atila pangipaspasturam. Taadun ti agtatakaw ita. O anya ngay, sigurado tinakaw danday jay. Ay, inak i-report iti barangay. Tagpatulong nga agsapaw. Ay nasaanan? Tano tinakaw daday jay, sigurado a pinartidan. Tugot na aya, pati jay talina. Adamot ti talina. Kinsa mo anapugsak. Madlaw anay gagara, anay kat ti talina. Na. Kaya ta sa wenday ta, tinakaw da. Saan na nakabulos, lakay? Anya? Ay, kasano da ito yung ngay? Anya pagarado ko ngay. Hay, pag nakmam day ta, tinaktumot nga min dengdenggen. Ay, ha? Akin lugan ti nakaparada dito. Diyak pa'y napansinan. Gapo iti danag ka. Ay, lugan taray talakay. Ay. Isu adi ka unay masayangan itinwang. Tauray napukaw ta tinwang. Adamot sukat na lugan. Nangalamay dita. Ay, kwan, napangabakak, lakay. Nangabakak ngamin iti raffle draw. Anya? Wun, iso nga, agsuro kan ngagmaneho, lakay. Tapno mausartan to'y lugan ta. Ay, wala talaga ba kahit sinurusor mintintiro a barangay. Ngam di mi nakita tayo nuwang ta. Pinarti dalakit din dayjay. Suwabaybay amon. Umay ka man kit di. Tay andar mo tilugan tane. Jakmot ammo atulbukan. Mayat ka nung ngamin no kanayon amay andar tilugan. Nang runa no saan amaw susar. Malala. Alam nga rob ti susay. Madimag. Di magandar. Oho? Di samot ammo. Imposible Kita ana imbag. Ang mga nabaliktad mo pasuntin. Saan? Jak amo ti kalikuto dita. Ing kaayaban din sa mau. Tayo ti mang paandar. Mabit laang nga rod. Ipanmi ka no, ijay repair shop tilugan, lakay, kung naninsan ko. Adan sa kan problema. Kaipan nyo Anya mo dahil Di pa ilan naus-usan. Madapal yan Sumurot ka. Sana yung tadapapanak. Inak bumulod itinwang apag-aradaw. Tanay, panagtatalon manay. Ay nakukong. Ay, jak kumakayat kag sa ungam na sa isaya at numamuam daytoy. Ha? Anya dahil tadibina? Ay nakukong. Nakita mi kan nila kay ko tinarami di asawam. Diyay ko na mamapukpukawan nong yo. Isuda tinang parte. Anya? At dakadwa na lalaki. Ay. Narabyan kami ngamin kanila kay ko ija umamay. Kat nalabasan may day din ang ipasturam itinwang mo. Anya? Ay naaday ebidensya may. Iso ang naturudak nga agsaw ko. In video nila kay ko. Iso na lang ta medyo nasipngot. Ngam makita ti rupa da. Ang pang-aasim di mo ibagbagakin ni bakit mo asyak tinakaamuam ko. Di awanan bait na babae? Sige. Di ka madanagan, di bina. Tamapat ganti kaya mau. Ha? Ay, isumot yung mawawagay. Siyaw! Oh my God, dito yung hospital. Nadisgrasya kami. Nawa na ni Depreno tilugan ta. Anya? Naimbag ta sa nagrabay tinapagtang yung agkasinsain. Wala, tasan unay pasalog jay dalan. Kan indong parnada gustilugan iti pader. Ala, ang gawam tagpaimbag, tadabasol mo kanyag. Basol ko nga. Nangipanam iti karni nuang ta. Anya ka din dahi tangay pagbagam. Di naman pagpungtutan, tagburburak ti darakeng ka, ingka. Asino di kadwang, nagtakaw itinuang. Lalakim ka day, Saan? Wala mong dito. Kada video ang mga ipanagna, kada kaya tinang takaw itinuang ta. Lalakim di kadwang.
Ibagam tagpaisaw, nay. Ay, saan ko lalaki day jay? Tinangdanak lang nga nagparte. Kan, di mo sa pulan tinaglakwa kiti day jay. Ta, isuting gatang ko itilugan ta. Ay, unay kaning ka. Di ka lang pampanunot. Kunam ana pangabakam dayay. Ngam sa magayam. Sorry, lakay. Kunak nga isublik tilugan. Tabulok mat gayam. Nagadutim, pagada ama repair. Kat nagngina, ti may bayad. Iso nga inyawid milatan. Kat kasjay matan tinabasamak. Day tati magganap ti kinagraraman mau. Nagbaling ka pa yung ulbudan, gapoy ti day ta. Ni sorry. Pakawanan na kumalakay. Pagbabawyag tinaramid ko. Hindi na ka di gurguraw na. Sorry talaga. Hala, agawang tagpaimbag. Tay sublikan kadananang kintatang mau. Ay, saan kumamot akas ta at ibagbagam, kuko? Ay, pangasim. Kasyan na Kunak no paypayswan nila kay ko timbagana nga isubli na kon kadagiti dadakkel ko ngam saan tanasyan metla ang kanya. Mababainak gapoy tinaramid ko. Iso nagtalina kiti unag ti balay mi iti sumagmamano a bulan. Kat iti na imbaganak, impakita kiti asawak ti panagbabawik, babaan ti panangasikaso ka na imbag kankwana, kan ti panang tulong ko kankwana iti trabaho. Alakastan, ti pagayam mo, Inga. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan ti sabali manan napakasaritaan ti may sa pagayam, musical scoring. Eli Palacio. In your nose, para iti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Thank you, kat Diyos tagngina iti tunggal maysa. Hello, matutudulat tangal daw kada tayo amin. God bless iti tunggal maysa. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Ti pakasaritaan ngayon tayo patangatang kanin drama itakat manipod, kani pagayam tayo nga Elma sa napudno anagan. Ngam sakbay na, makablawa man pa da Mary Rose Ramos, dita Oman, ni Roselia, dita Saudi, kani Rain Collado, dita San Manuel, Pangasinan. Kastiman ti ko na ni pagayam, Elma, dear manang biyanang, ti asawa ka ni Coco saan naapudno anagan ti pagtarayan tuy padramakkan ka. At dangamin pa utang na asa na mabaybayadan. Kat imanay apakay si stressan na. Kat pasaray mairaman nakpayan ngagparikot, gapoy ti dayta. Rugyak nga rod ti agsalaysan. Ay na. Ay. Uy, Coco, apay di ka makaid na. Balikid ka la, balikid. Diyan nga rin makaturog, bakit? Pampanunuto ni Marilaw. Anay ko. Apay nga tagkudot ka, Ilma. Apay, crush mo ni Marilo. Pagpapanta siya ang dayja babae. Tilay bagbagam ma. Di utang na ti pampanunutan. Ay, unak apaadok, dayja kwartak. Madisgrasyan sa mo, di naglakwak iti do akal ding tao. Ay na, maturog ka kay din, rabiin. Makapuyat ka mat. Anyat orasan ni. Alas 11 ni ti rabi eh. Diyan nga rin makaturaw. Urag kidamak. Makikita ti ropa ni Marilo. Ay, ingkay di salas no di ka makaturong. Di ka mangiramraman ng agpuyat. Nay, papanam ko ko. Binigata lumabas ka dito balay. Papapanamaya barok. Di taman balay da Marilo, tata Victor. Ha? Apay chicks mo ni Marilaw? Saan sa lawaso kay mutata. Mapangkusingiran, ginutang na abayad ti kalding kaw. Ay kunak no agjuwa kayo. Di mo tumupilpil yan ti papautangam. Siyak ngamin ati pautangam. Kita no di one click mabayadak. Diya mo amo na tiwag nagbayad day ta kalugaran tayo. Ay, banugan nakasumaninger. Surong ka? No kayat mo, tulungan kang agsinger barok. Ay, alamang nga tata. Tauri kang kaititangdan mo amang singer kang kuhana. Ay, uray saan ang day tatangdan.
Basta pautangan naktumay ta niya. Sige, mabalin nila ta, ha? Basta masingir ta na niya, Marilaw. Mala, ika pa singiran. Tano di pa ila makabayad. Isunto ti pa ng tulong kukon ka, kukaw. Sige, mangarot tata. Hanggang mga ramid ka iti kasuratan, Kasuratan na magibagbaga. Ganda karbaga ka mang singir kin ko, Tapno awan problema. Sige, tata, agarami da man. Ay, pasensya kan kuko, Awan pa ya talaga ti kwarta. At datay namnamaag a kwartak idikalman. Napuspon mo't manon ti panang teda. Kanayon lakas ta, Marilaw. Kari ka akari. Mawang matungtong palmaw. Banugin na kasumanabli dito balay maw. Yak pa'y makaturturo yun namang pampanunot iti utang maw. Puyatin na, Marilaw. Si kalatan tilinahon ti panunok kaw. Kasla makikitak pa yan na kanayon tarupam. Gapo iti kapapanunok ko hanggang. Ala, pasensya kan kuko. Awan pa ya talaga ti kwarta. At datay namnamahal ka kwarta kidikalman. Napuspon mo't manon ti panang teda. Aganos ka pailaang ako ko. Pasensya ka na talaga. Promise, into next week, makabayad akin kan. Manon na next week tinaglamas. Next week ka lang next week. Awang mo may tabmaw. Ipabarangay kansan. Ay, saan na Ay, relax ka lang ka di koko, Ay. Di naman napura-prusan. Tasan akong naday nga strategy. Di naman iga-igaman, Marilaw. Di nakalayan iti apros-apros. Tasan na tumalabday ta kanyak. Nagbaya ka kaiditan. Ay, nauma ko. Nagsingir-singir. Isong italagkan ko ni Tata Victor ti amain. Ni, italak mo nga. Anyat kahit mo asawan ko. Iso natin makaamo magsingir kindi Marilaw. Anya? Apay nga iso. Anyat pakibiyangan na iti day takot. Saan na matakwarta timpautang mo? Ay naimbag ka na kada tamo da katulungan. Si Kangay, di nakpay tulungan nga agsingir. Anya? Katultulungan ka mo. Nga mawampay ka na talaga ti kwarta na. Di mo to mga minungtan. Pagsasawam tap nagbutay. Di wala apaab. Ay na, mapilit mo ayan no talagang awan. Aganos ka, tanagdarasudos kamot ngamin anang ipautang iti kwartam. Winain, sa nabalay, tandanton katulungan amang singir kanitiwad. Hawan pa'y makukwarta, naimbag pa'y ka, jay kwarta ta, adda tao na. Agam da tao nga, wang kwarta na. Ay, biyag, titaway, Tulungan na nga singir, Helena. Tapno, ada kwartata. Agsingir itay. Daya mo pautang mo, si ka Victor. Pangalaham kumamot nga iti pautang mo. Kwarta ni Kukaw. Basta tulungan na. Tapno, ada kwartata. Tano masingir tanay jay. Datati mang sublat amang utang. Anya? Sigurado ka? Well, bakit? Basta lalaingin tatag singir. Tapno da kwartata. Marilaw, palasang kaw. Naimbag nga oras mau. Ni, Tata Victor, anyat masapon yun? Sakbay na. Kaya't ko pa'y nga ipabasakan ka na ito'y nakasurat dito ipapail. Basaan palasang kaw. Kan kita manaimbag no asinaw ti nagpirma dita. Ha? Manyangay, nagbayad kan. Tanay, mas asyan kami kani Kuko. Nakakaasing agsubli-subli dito balayaw. Hindi ka mo ilamasyan kan kuhanan palasang kaw. Nagbayad kan Awan pa'y kwartak tata. Pakibagayo ka ni Kuko tainton bigat pa ila makabayad Ay, sana mabalin. Nagbayad ka kiditan. Kari ka kanwa kari. Bigat ka bigat. Ngamawan mo't. Ay, di mo tungtong palang ti karain. Ay, nabi mababayan ka mo't nga ulbod. Ala, pasensya kayo na talaga tata. Awan pa'y mo't maitid ko. Anyat maramidak nga Kano nga raon? Inton bigat, tata.
Nakasingir ka, lakay? Saan? Inton bigat ka no, ngagbayad. Sigurado nga ta. Duatan to ama pa nagsingir inton bigat, bakit? Nagtinulong ta. Buwan. Sige, lakay. Santan ngagtuktok, itiri daw dak. Dito itan kalsada ngagsingir. Buwan, lakay. Hoy, Barilaw. Itatial daw ngayon ka rin mapanagbayad. Gusto nga bayad ka. Buwan, rumwar ka dito balayaw. Humay kagbayad din. Saan kami pumanaw dito? Aging ka di ka makabayad. Agririyaw kami lahat dito. Aging ka makabayad ka. Bayad na ba? 10,000 pesos nga utang mo kun ni Kukaw. Binilin na kami, yabang sinirkin ka. Hoy! Mangutang! Ang bayad ka! Masi kamat ijay tao. Naglakwan na itikalding na ijay inutang mo. Isa bayadam. Marilo! Tata, Nana, tidak kumamot ibabain na? Unay kayo mata? Madama gayang bayin mo. Nga mapay, adi kagbayad, di ti utang mo. Ala, Huston, di kayo nagsaupay. Bayada kong ti utang ko. Ngam saan ada kayo ti pangtidak? Ni Kuko ti pangtidak iti daytoy, ha? Wala, awan problema. Uyugan na ka mapan iti balay na. Mapantayon. Agyaman ako unay kada kaya tatabik taon. Nanahili na. Kasi lagayam ti teknik no agsinger. Ay, una. Ay, ibabayin mo. Tapno mabaynan. Kita mo na magayam ti mabaynan. So, nagbayad na dagusan. Ay, Kukaw, tayo tulagan ta. Ang mga no, malipatam. Huwag ka di tata. Papuduto labi dito dakulak ko. Ito'y bayad ti kalding ka. Marungay, ti porsyento na. Limlimagaso nga rutin na yun na. Masurunak. Ala, bye-bye amon. Limos mo kan ko na ti porsyento na kuma. Wala. Mala, agkapi kayo pa'y nana. Tata. Ay, Pangurayan nyo dito kwarta nga utangin nyo. Papuduto mambit. Ito'y dakulap ka. Matay ta. Sagli 5,000 tabakay. Bilangan ba na yung baga? wait. Nabilang ko. Ay, magatang kontay kaya't ko agatagay. Resya ka! Ngandi, aginot ka. Sa nagaputa da kwarta, kat agwan di milyonер ka, ha? Uwan ka day. Idanag mo na ya. Amok ngay budget na ito'y. Gumatangak pa iti bagas ta. So, mangtid ka. Paggudwaan ta, ti maigatang iti bagas. Kakaisuna na bayadan ng utang na ka. Impautang mo adagusan. Why, takas tatulagan ni kanita ta Victor. Bakit kondisyon na nga ruday ka? Ano masingir da ka? Ipautang ko kada kwada ti bayad ni Marilaw. Ay, isumatla nagagatda na pan nagsingira. Tadamagayam kondisyon da. Kasa na balay, kasa anak mo siguro ang marigata ng nagsingir. Ta bakit kanila kay di pinautangak? Nalalakada siguro ang singiran ta lakay kang bakudan. Tata Bitaw! Nanahili na! Umayak man! Ay, nanday lakay. Ni ko kumuda jay. Ah, Kanya nga ta di gagara na. Abay gayam bay. lipata mo na ya. Judit, itati utang taken ko ana. Ay, anyat pizza na itayon aya. Ay, wan. Ara, kasanugay. Awampay mo pagbayad talaga. Ay, agpambarta ah. Ay, anay ko. Nasakit di paruhong ko. Anay ko, aya pa. Nagsakit mo di dyan ka. Ay, nabayagan na marikriknak mo't na ito, baro. Ay, Apay ngay, agsakit kay mutin na nahili na. Tata Bitaw! muwang garaw. Lakay kan bako kami ngaminan. Awan pa'y mo nga rin pagpa-check up may.
So, gimatang kami lagan ay tiagas may. Nakakaasi kami may baro. Ano may kaksinger? Ay pangasim, tadi na kami pala singsingiran. Tawan pa'y may bayad may. Taingatang may tiagas, tinabat-bati ako tame. Ewan, kukaw. Hindi kampay ka nang nangaron Tayo inutin may tinababatay nga pagasmidit Ala agpaimbag kayaw. Agsubliak to no na imbag kayaw. Taumayak ag singir to manay. Sige lang, baro. Basta no, masakit kami. Sana kami kumaasing-singiran, wan. Tama nga no, ilay-layon men ti matay. No, pilitin na kami ngagbayad. Lina, yawatan nakman iti danom. Mawawak. Wanan, nakapanawon di kukaw. Ha? Aya? Ay, kunak no, dapay la dita paraangan. Wanan, iso tumakder ka ditan. Papanam kuko. Nakagsingira. Bari nga dan pagbayad data Victor. Nalang, sapay ko mga rugta makasingir kan. Tagumatang taman iti burya sa tarak nanta. Basit ngamin tinagtarakan iti baboy dito lugar tayo itakot. Isong agtarakan taman kidi, bareng mapaaduta. Kalding mo lang ti pangigatang iti dayjay. May mayat ti baboy at taraknan, tamalakwa dagos. May ti kaldeng tadi kan gumatang iti ipakamaw. Ipastor mo lang ke sulban. Kano may bustiro uta kanandangay, di mabisinandan, kumutong dan. Saan? Nagadado-aruap. May busket ti ruutan iti bantay. Nagadaw. Kat sa inlakom ti sigo da kalding mo. Imaduda kumaitan ha. Ungarap. Unak ano mapaadok adagos ti naglakwa. Sa magayam. Nala, ingkang aro nagsingiran. Nuwapay mga amin ngayon pautang mo manan. Di ka nagsaw. Tama nga numamalas pa iti panagsingir ka. Naimbag nga orasyon na. Umaya man nagsingir. Ay, naapo. Nasayate may kabarok. Umayak kumaidya balayaw. Ta umayak kag pakaasay. Adi kampay laba kabayad. Tanay, na disgrasya barok. Ha? Anday ko. Wen, natinaga kidi muli kita bayabas. Kuday, yak unay makapag nasakit pa ito sikot ko. Anday ko. Kasi napakasagsalitan bakat. Ay, hindi ko kaulakay. Umayag sing-singer. Ay na, mawalawa ka talaga. Nagsikwerte pa nagtita. Nasakit pa iti diyang kao. At night kao. Pa'y atunggal umayak ka masakit kayo. Abi igagagara yung samit. Ay, saan mo't barok? May ran-ran lala siguro. Anday ko. Ay, saan may mga ugalay, tiyag artista, tamadi mo, tikasta. Kay? Ay, apo. Kano nga rin nagbayag kay ngay? Sabi ka sa pulak ti kwartan. Ay, kwa, barok. Ang sublikan tao no mayalawas, wan. Parang nga danton kwarta may, pagbayad mikin ka. Ay, apo. Sige. Anday ko, ayan. Oo, dinday ta kariwa. Ay, Pangasiyo mo tanan na. No di da pa'y makabayad. Masapol nga ikaro dan tinutang da kanya bakay. Ne, anyat kahit mo asawan. Agkatulong da dito'y balay ah. Tapno maikaro da ti inutang da, jismil. Anya, duwada, apay isa na mabalin ani Nana Helena lang tagyan ditoy. Duwada, tapno maikaro da gusto utang da. Pagtrabaho, ini tata Victory di talon. Ta para balay mo ti asawa na. May mayatin ti kasta. Ngam tayawan apulos ti maganap ta iti bayad ti kalding kaw. Ay, awan ka din ti sabali awagas. Ay, di kag dardara sudos. Kastalagan ti mo kawagas. Hindi ka madanagan. Tamok ter aramide, bakit? Mayat ka, iti singasing ni Kukaw, bakit? kawan na. May bayatan ti kasta. Ti maipabarangay ta. Ay, sa bagay kindi
minus gastos pa kaya din kasta. Ta siyempre, libre, di ka rin tantaon. Ta trabaho ta kadakwada. Ay. Una niya. Ang makatawon ba, jay ko na panagkatulong ta kadakwada. At tidog sa mo unay ta makatawon na. Mayat kidi Yure, 2 tawan. Ta makatipid tapay. Mangantayon nana, tata. Wata mabisina ka na napanagdalo si Bangkag. Muray siya, nabanuga ka naglaba. Balala, magantayon, balasang ka. Sige, umuna kayo na mga nana, tata. Sumaruno kami kanila kay. Ay, ang itinapoy kang masida, bakit? Kung ano mangantan? Ay, awanan lakay. Inibus da na Helena kan tata Victor. Anya? Nagadumagayam ti kananda. Pati dagitay tinapay nga abasto tayo. Inibus da amin. Anya? Anday ko, nasugat to siya kak, bakit? Mayat pa nagparparaspas ko yung talon. Ay, ala! Nagdakal, tasuga mo. Ay, mabila, taibagak, ay, panda ka, yung hospital. Ouch. Ibagak ka ni Kuko. Nagsapol, iti pangiluganan, mikin ka, pa ni hospital. Kumusta nga ni Tata Victor? Napaagasan yun? Wine, hindi private nga hospital tinapanami. Isumot ti kaya na. Anya? Medyo dakil tinagastos ka. Pina-injeksyon ko ni Tata Victor. Tuwira pa'y dagiti agas. Tapati mo, di uya na ka na-check upan. Anya? Ay, aganos ka. Katulong mo nga rod ida, di gastusam ida. Problema mo ti gastoy. Puro gastos mo. Sapay nagrarawa na niyong. Kaaganos ta. Inalam mga min ida dito'y balay. Kan imbagam pa yan ang makatawon ti panagnaad da dito'y. Tapno may karo dala ang ti utang da. Gusto ko mga min tayo 2 bulan wano makabulan a panagnaad da dito'y. Nga makatawon mo dyan bagam. Mabalim mga ibabawi no kaya ko. No, anya titulagan Kuko. Iso nga raw ti matungpal. Unamay ta makatawan ti panagnaad mi dito. Di ano sanda kami, barok. Tulungan da kami So, sagot mo amin, nagastusan may. Ta-stayin kami ka nga road. Ha? Wan mat nga man ko. Hindi ni pala na karkaro ti utang may. Papanawon na kamen. Nakarkaro mo agastos ti panagnaan yun ti balay. Pinagawid nga rod kasawak dagiti nakautang kan kuana kat aging gayta, di da pala nakabayad iti utang da. Kanayon ko iti asidiran ni Coco gapo iti aranid na. Ngam binaybay akon dayta, tapaka-stress aklaan no iso kanayon ti pampanunutat. Alakastan, ti pagayam mo, Elma. Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, para iti script kan drama ti pagayam yo, Jenna Almoite. Thank you, kat God bless iti tunggal maysa. Hello, gagayam, naragsak ngal daw tayo amin. Welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Kaya't kuman nga ipakamu, aday ito lang takang tayo dito YouTube, Jenna Almoite Drama. No, daman makita yung agre-re-upload kadagiti videos tayo, dagita-dagitag taktakaw, when wag namnamay kadagiti sanda mo tapagrigrigatan. Manipod nga rod, kanikabs at Mario, saan napod nga nagantin tayo drama ita. Kastoy ti ko na. Dear manang biyanang, no dagiti daduma naganak kat adda paborito dang anak sa balimad kanyak, ta adda paborito amanugang. Adda kay kayat ko, ta naparabor unay kanyak, rogyak man nga rod ti agsalaysa. Tatang, inyagan kayo iti sidan nyo. Nagluto at ngamin iti bulalo. Ay na, nagimasain. Ay sumrek ka pa'y baraw. Kapag isaw, awan sidak ita. Ay kahit mayat nga rod ti timing ko tatang. When nga raw, ay na, nakasingsingpot ka talaga amanugang gabi. Sapay kumata, di kan to agbalbalew. Sapay kumata, talinad ti kinaman nagparabor mau. Nakasingsingpot ka. Ay, nagasad dyan ako. Takas kan ka tinagbalin nga asawa na. Kaya nauray siyak mitin nagasad
Nakamanugang hak itikaskin ka. Ay na, basit labanag na itatang. Alang araw din. Sana akong ngagbayag, tas umurag kak pa iti trabaho na madamdama. Malaga raw, ingat ka itidalan mo ang agawin. Tatang, sumurot kayo inton bigatwan. Agawid kami ijay lugar da gabi. In kami agpasyar. Ay, kawin umayak Mabalin aya adyak umay. Si kamay. Anyat usarin nyo alugan ngay. Ajay basbasit. Tada tayo laang mati mapantang. Sana makaumay daman ng Gemma. Isurot nyo pa'y lang amin ida. Sumurot to man dyan sadot nga asawanan. Masursurunak na makitkitak ti panagrup-rupa na dyan bayaw mau. Naimbag pa dyan asawam ay namabangbang anak sika. Nangrunan no anda ipapet-pet na kanya. Kat nasingpot mo jay asawa ni Manang. Nagagat pa'y ngagtalon. Nagagat Nga makukwarta na. Kurang iti diskarte na dyan bayaw mau. Naimbag pa dyan asawam. Tanalaing ang dumiskarte iti kwarta. Naparabor pa ay. Kaya professional nga main. Isungada na talgad at trabaho na. Gamjay may sa manugang kungay. Manalon unlay. Inak pa'y mapaputputan ba't iti kwarta. Ala, baybayan yun. Tani, nagadumot nga rod ti anak da. Ado, ti suportaran da nga agasawa. Hay, daita pa iti may sa dilawag kadakwada. Nagriga lang rod ti panagbiagdan. Anak na pa'y lang anak. Nakaap-apal da nga rod tang. Taada anak da. Gamda kami kanila kay ko. Awan pa'y uray maysa. Nalalasa na palay. Tanapintas ti biyag mo iti sidong ti asawa manakaw. Dumteng to daita Aganak kan tumilaeng. Naladaw la siguro. Tatang, umayak man. Ada kayo? Tang! Hey! Apay! Kanyat ibagam, di ba? Maya man dumawat iti bulong ti marunggay yu, tatang. Kan kalamansi. Kan taybunga man gayam ti papaya yu. Tagrag-rag-rag na malangan. Magibati ka iti alaan mi iji lugar da gabay. Tapno aday sangpet mi ijay. Wen, tatang. Basit lang talaag. Ay, mapang kayo iji lugar da bayaw? Wen na, tayo naman may iliwan niya balayan ka. Nabayag kahit adi kam nagkikita. Kababain may, nawan may sangpet may. Iso adi mo ibusin dagiti nateng di tarubayan, tapasalubong kaw. Wen, tatang. Basit lang talaag. Ibagam mga miniji asawa matagmula. Uray dagitala ko man natin ti imula na. Kadamang mula na. Nga madayjay kataltalunan. Adayo mga minumapanak pa na ijay. Pambar. Awang ka mula na Kung kunamladay ka. Di mo ngamin pinili anaimbag tinakiasawaan. Kita am jakam samaw. Profesional tinakiasawaan na. Ada na pinta sa trabaho na. Iso amayat tibiyag na. Ada pa'y dualugan da. Da kayo ngay. Ultimo bisikleta ka awan. Tatang. Sakit anak kay nga anak. Saan kay maaba nang? Kahit masikog ka manayin. Saanan, tatang? Huston jay limang apo ko yu. Pagsasaramuan yung tumat ti anak yu, kawang maipakanyaw. Kita nyo ba sita, tanay? Narigat ti panagbiag itan. Nubak nang kayaw. Wine! O reaganak kayaw iti sa nga dusina. Apay nga tatunggal mapanak iji balay da tatang. Kanayon nakasermonan. Awampay na puuta ka di naksinirmonan lakay. Apay, anyaman din bagbaganan ngay. Katay sigod ngay bagbagana amom daytan bulog. Kasla di ka mo na irwa mi di ama. Kas di na mga talaga no awan maipapapet kang kuwana. No da maitagmaw. Ay nagsaya at ka kang kuwana. Ngam no awan. Ay saus. Kasla kadaksan kan kang kuwana. Ay, masaksak anak no maminsan lakay. Ipadlaw na launay ngamin nga da paborito na amanugang. Sangkay dayaw na ni bayaw gabi. Nagagat ka no. Napintas ka no ti trabaho na. Kan saan ka no naimot. Ala ba kay? Tanog swerte may. Gaburak to man iti kwarta ni tatang. Tilay bagbagamat. Uray ko man no pumudno nga agswerte ka lakay. Sama. Agswerte yak to ba kay?
Promise? Mga nang tatang, nakaluto ni nanang. Ay, nay, nagbayat ti biyag ko tunggal umayak dito yung lugar yo baraw. Bagan maturog lat kukuag dito yung nagdakil abalayaw. Katwa na, kababain mo't no pagtrabahon da kayo, tatang. Ag-relax kayo, kid di. Ay, win nga raud. Agam kababain kada nanang kentatang mau. Ang mga no'y bagada sa dutak. Saan, tatang? May kay kid din. Makan tayo. Para bangon mo gaya man. Ay, rumuara kung bakay. Ni, alas 5 pa lang. Nasipnat pa. Anya tarami dami talon na ya. Ado ti maarami di talaw. Malating na kaon. Mangang kapay ang mawampay magayam na luto. At da pinalong pa tinapay. Iso na ti pamigatak itong madamdam ha. Agawid ak tulat taninton pangal daw. Nanang, saan ka di nga agawid ni tatang ita pangal daw? Kunanamot nga agawid taw may mangan. Ngamawampay laang mat. Tinapay laang mat, binalon na. Inak ka di ayaban, nanang. Alamang nga rodan ako. Mapan ka ni Jitalon. Bukawan ni tatang mo. Nanang, awan mo't ni tatang ijitalon. Anya, ayan na nga rodan nga eh. Kunana mga Jitalon ti papanan na. Rinikos ko pa iji kataltalunan. Kat awan mo't. Anya, ay, sapay di na itugtugot ti cellphone na. Kasano ang makontakta nga eh. Bapan kami na balayan. Agyaman nakiti pa ng sanga iliyo kanyak Ay, awanan yaman na abalayan. Ay, wine, adagayam intindi na kay abadbado kan sapatos ken ka abalayan. Adapay kalkalugong. Ay na, nagsaya atay. Apag isaw, kasapulak ti kalugong ta, napunot iti lugar may. Ay, ala, mabit laing tayo nakalain. Nalipatan nila kay nga intindi tay. Nasa pangamin arimwar. Ay na, thank you abalayan. Ay, pakibagam tungarod ka ni abalayan alalaki Salamat unay. Narabyan ka man na nasimang putbulog. Nagapwa man na ya. Di talang, ha? Ay, nakaluto kan. Agaw, kanta mabisina ko. Sungbatan pa iti saludsud ko. Nagapwam ko na. Di tabalay da kumparay. Nag-istorya kami lang. Anya launay ti pag-isistoryaan nyo, aya? Kanayon lakastan. Marabrabyan ka sumangsangpot. Kan masapsapa ka rumwar. Kunam talon ti papapanam ngam saan samot. Talon mga talaga. Ang kagagaw ta mabibisina ko. Adakwar tayo tatang. Apay madan ti kwarta. Umutang ako ma. Paggatang may ti abono. Abunaw. Basta sa o kayaw, abunaw ti pampambaryaw. Apay, anyat abunwan yaw. Awam makitak amula di asawam. Diyan may lapagay ti imulmula na. Nalpas matin ti panagtatalaw. Apay, nagsikin crap ay di asawam. Saan, tatang? Milagayam. Inyang araw ti abunwan yaw. Diyak mo ka ni bulog, Basta kung nanamot akasapulan na ti abuno. Pambarla di asawam da ita. Mga nod na babae na. Isaw ti pangtindan na iti utangan yaw. Sana po no day tatang. Awan babae di manugang yung. Nagsingpot ni bulog. Di mula mo Nalakat yagin si singpot. Ken, kuna makanayon na marabyan na sumagsangpot. Kaya masapsapa mo arumrumwar. Papananda. Iji talon. Talon nga. Anyat kuwan na iji talon. Asikasuan na dagi jay mula na anatang atatang. Ay na nakitak jay talon yaw. Basit tinaimula anatang ijay. Japat dyan na talon ti papapanan na. Ha? Ay. Paliwam dyan asawam Ang mga nag-chichiks. Ibagaman tagpaiso kanyak bulog. Talon ka di nga agpaiso ti papapanamwan niya. Ha? Apay niya mo day tadamdamaga mo, Jima? Makikita man narugrog iti bandok na sumangsangput, Jakon pinilit ni tatang agpautang iti kwarta. Tadamot punto na itimbaga na. Anya kumati abunwam, kanalpas mo ti panagtatalon. Saan ka man nag-second crop? Ay na, kadagi tayo mulak anatang ijitalon, Ay, imposible daytan.
Nagbasit di mulam ijay. Jackpot yun din tangay bagbagam. Ha? No, da babae may bagam madagos kanyak, tay pagat-pagat ko. Ha? Di ka man umisim iti kas tabulog. Ha? Asino ti babaeng? Asino ti pangtadam iti utangan ta kwarta? Ay na, awang babae, bagay. Di ka ngamin basta mamatilatan iti amam. Pamadakis na laday jay kanyak. Papanan nyo, gabay. Nakasukat kayo, mate. In kami agpaling kita, tang. Sumurot kayaw? Ay, winbad tanay. Awan masinsiday di balayin. Kasto ikaw, dagagsukatayin. Una, ijamit la paling kiti papanan tayo. Ay, nagmayat talaga tibiyag yung agasawa. Mabalin nyo lat ti rumwat iti anyaman nga oras akayat yung erorwar. Tadalugan yaw. Una, tatang. Kan ag-grocery kami to pa yun. Oray siya, tanay, naibusan ti pangkusinak. Awan amin ay. Sige, gumatang tayo ton tatang. Da kami ton timang bayad. Ay na, agyaman nakabaraw. Awanan ti pangisukataken ka manugang kaw. Manmanaw ti kasken ka kasing pahit. Mabilbilang lang. Bayat man nagpasyar, balasang ko. Ne, da kayo magayam tatang. Ala, sumrag kayo. Italaang man na nakapasyar kayo dito balay Wala, kailuhon na giti apo ko. Ay, ayan na nga ni Bulong. Ay na, sana matatao dito balay ti anak yo tatang. At daman ni talonan Ay, kastaya. Ay ala, aginanak man nga rudbeeta, inak man sa rungkaran ni Abalayan. Nay, apay nga da ka abalayan. Kaano pa ya simbangpet ka? Itay laang Abalayan. Umay ko man iliwan dagiti apo ko. Di damot nga minagaw-awid ni Balay. Ay na, kasano ka na makaawid da. Kaya ultimo pagpliti da ket awan. Mangurkurang isda, balayan. Takasa daw, sadot mo't dyan akmaw. Inal daw ama pa nagtalaw. Ang awam magimgimulan na. Mapansamay lagtugtugaw iji tambak ti talon. Awam matrab-trabahuan na. Awan mula na. Hey, masya na kiti anak ko. Tamba iramrama na nga grigrigat iti silong ti anak mo, kabalayan. Di nanto mat pinilpili ti nakiasawan na. Anya ka ita. Natangkin namin ti ulo na iday. Sige, Abalayan. Mapanak pa Ay, sige. Kung di bakasyon na ita nga balayan ko. Awampay uray may sala ko maakamuti. Wino sa ba pa sa lubong na. Ima-ima nga umay. Oo na yan. Dilagbayin. Naimbag pa'y ka dyan balayan ko di banger. Na naparabor da. Tila may itanda kanyak. Ngam na ita nga balayan ka. Awampay na puutak nga intin na kanyak. Uray sa nga rakam la kumaadikay. Awan! Julie, bakit? Agree ka. Apay yan? Apay gabi? Marigata na. Agangis. Nakapandag na nadagsan dito barokong ko. Ala. Apay yan nga. Sige. Mabit lang. Diipan kay hospital. Ay na anak ko. Agpaimbag ka. Apay ngay. Binaybay am samo nga min tiba game. Di kan samo nga min nagpapalo up iti check up mo. Tiyan mo ka naimbaga na ko. Ngam sa matgayam. Naliwayak tinagagas na nang. Di makil ka no ti puso ni Gabi nanang. Siguro nakasta ti sakit na. Ang nakarkarumot itan. Naparigat samot nga min iti trabaho. Ti amok aket itultuloy na ti panagpaagas na. Ang insardeng na magayam. Ala, agpaimbag ka anak ko. Uwan na nang. Kurang laitina na ito Tatang, da kayo pa'y lati pangital ka ni Gabi Tamasapol nga agtrabaho tani. Saan pa'y la makatrabaho ti asawa? Agpaagas pa'y. Bantayan nyo ti asawa ken asikaswon nyo Kitala Ang pagtrabaho ngay anak ka. Kompormiditan
Agoy tres akon no sales lady no iso. Ta sa anak mo't la nakalpas iti koleyo. Malaga rod. Sapay ko mga rod tagimbagan iti mabiit ti asawam. Bulog. Akin laya ka dagita ibumbunag dagita babaros. Kan nagado atarong mo dagitan. Anya dagita inangkat mo. Ha? Pugto, abakay? Ay na, di nakman parigatan nga agpugto. Nangalaam ka dagita aya. Dagita imulak iti bangir abantay, Ha? Minulaam di bakanti aluti tayo ijay? Kuwan ta sayang. Nagmulak iti ado alayakan taro. Di agpay suman, bulog. Wang nga na. Taytan ti bunga ti kanayon nga irurar ko iti masapa. Naniso amarabrabyana nga agawad. Anya? Ala, sa pinangina ti tarong kan laya ita. Isuwarog at siyang babakay. Ay na, nukasta. Diyak na yung pag-arup lakay. Nalawa maghayam ti minulaam. Una, tapno guminawa mamatibiyag tayo. Day, anya ngay day ta ipatpatak daryo di ta sangot ti balayaw, Jima. Pagbalinan mi abay kiri tatang. Kan minimart. Ay na, nakatsamba di asawa. Ngamin kay, nalawa ti minulaan na. Uwan nga rod uray siya. Jak mo day ta. Inlimod na. Takayat na kano asurpresaan tatang. Ay, kinanda pa ilugan yan. Uwan, tapag-deliver min to iti tinapay. Kanda duma pa ang mailako. Ay, nasaya at nukasta na ka. Ay, ayan nga ni Bulaw. Aday di kusina, aglutluto. Apay aday bagayaw. Ada ko mga round. Congratulations, Bulog, Barok. Apay nga alaman nun da kung tatang. Wanatan nakatsamba ka. Ay, sorry napasakitan ka iti kalabas. Pinababainan ka. Imbagbagak asadot ka ang nagbidutak gayam. Ay na, awang kanya day jayin tatang. Lipatan nyo dagitan. Basta mapakawanak. Gawin na? Basila ba nagdagita? Ay, thank you garon Nan, 5 gaso mo mga ron. Tagumatang ang itipuspuraw. Apay, anya klase apuspuro day tatanagnina? Kwa, 4 o 5 abaks ti katangag. Reserva ti daduma. Ha? Ano ka nga tangay nga agimbag gabay? Nabaybayagan nga agsaksakit ka. Dandanin, tatang. Agimbag ka matanatanay. Kasi mo dyan ako ngagtrab-trabaho. Tulungan mo nga mintibagim Pasensya kayong tatang. Amok ang maumuma kayo na mga asikaso kanya. Ay, makapasikur nga mintikas tao Si kalaka na ayaw ng timay lutlutuan. Nung nauma kayo na mga asikaso iti asawak tatang. Alam, agawid kayo. Nay, anda ka magaya man nakaong. Ala, agawid kayong tatang. Takababain mo't no madisturbo kayo. Saan kumamot kasta at aramidin nyo? Ita, taawanan magimulan nyo iti asawak. Kastalatan ti trato yu kan kuana. Idi adapay kwartan ni Gabi. Kasla isun ti kasingputan iti imatang nyo. Ngam ita, taawan maitid na kada kayo. Agkakasakit mo tin asarita ti bagbagayo kan kuana. Ay, pasensya kan anak ko. Ay, sorry. Ala, agawid kayo. Tasya kung ti mga sikaso iti asawa. Ay, kuwa, sa anak apo manaw, takayat ka tulungan. Kasi kagamain. Ay, ala, ay, sorry ko man Kamalik day jay, isuha suray. Kahit promise, jak ulitin ng tikas jay atrato ka ni Gabay. Suray! Natauhan na kiti bagbagat anak ko kanyak. Nagsingsingpot ak nga rod kat nagpakpakawanak iti anak ko. Kastamutan iti manugang ko. Pudno mat ngamin ti imbagat anak ko. Asak la nasayaat no da pa kay ranuda. Ngam nawanan magimulak iti may sa tao. Agbaliwan ti panakilangan ko. Banag asaan arumban. Katita nila tan Julie tagtrab-trabaho tamay parit ka ni Gabi tagbanog. Kat damod jema kan ti asawa na napintasan ti panagbiagda. Adon ti business da. Kat pasaray purwakan dakmat iti kwartada,
Alakastan, tigayam mo, Mario. Alaga gayam ditan tinagpatinggaan, day tapakasaritan ti may sagayam, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para ti script kaniti drama ti gayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami, God bless kada kayo amin. Hello gagayam, naragsak nga oras kanal daw tayo amin nga awan labas. Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni pagayam tayo akarya saan napud no anagan, tintay drama ita. Ngamsakbay na, hello mampay ka ni Mera Florage, dita nagilian la union, kanami na ngagdangdangag dita nagilian. Ni Jack Nel Dinero, dita San Fernando, La Union, kani Jesseville Nerido, dita Canada. Kastiman, ti ko na ni pagayam karya. Dear manang biyanang, pag ininagawan may tikapsat ko, ti inami nga si kaswan, tabarang kunak, no siyak ti pangtadan, ti inami, itinabat-bati asanikwana. Katnoan niya tararamidak, kastamat laang daramid tikapsat ko. Rugyak nga rod, ti agsalaysay. Ala, mangan kan nanang tapno makatumarkan iti agas mawain. Pumanaw ka ditaan, karya. Tasak ti mga sikasukan ni nanang. Anto iti danomyaw, nanang. Ay, apay aya, apagin nagawan dak nga si kaswan. Siyak ti babae, iso asyak ti rumbang ang mga sikaso kada kayo, nanang. Uray lalaki masikasok ni nanang, karya. Nalalay nga tupay nga agluto kumsika. Mas kayat ni nanang tiluto kumsika. Ay, basta yung kay Jay, tasyak ti mangpakan kun ni nanang. Siya kun kunanay. Na, Ipatog ko dagitan no di kay agsardang nga agama. ay, No anyat naknakan niyo Taglinlinong ba kayo ang mga sasikaso kanya? Kabalak ti mga nasisak. Sana na masapula subwandak. Basta'y disuyulatan ti ka nagditalamisaan. Ala, panawandak dito yan. Naggapan nyo, nanang? Narabyan kayo? ay inakina si kaso ni Apong yu abakay. Apay, masakit ni apaw. Saan? Napigsa ni Apong yu, nung masapol nga si kaswag. Tapno siyak ati pangtudan na itilot ay kain balay na. Anya, apay ay pag-interesan nyo pa'y laday jay. Dala nga roden inted na atawid yaw. Nangina ti dagaytan. So masapol la siyak ti papananday jay abalay kun lutay. Nung ay sana da kayo tipang tidan ni apong? Ay sana mabali na. Agreklamo no kasta ti mapasama. Nanang, madamag kumanlaang. Asinun to ka diti pang tidan niyaw, dito'y balay kan lutiyaw inton matay kayon. Siyanak pa ya matay, Simog. Napigsaak pa ya nakaw. No siya, tiyak kaya at adanunan tigas iti taon niyaw. Diyan may lamain diyo yan tiyagbiag no kasta. Nuda kayo ngam no siya, kayat ko pa'y tagbiag. Uray limawan no sa nga pulo at awan kumapay no mabalain. Ay na, bakit kayo una yan danunan nyo pa'y tikasta atawag? Saan? Napigsaak pa'y lang. Napigsaak amag na. Napigsaak ngagtrabaho. Kan kang runahan ti amain. Napigsaak amangan. Nasaw ni nanang kanyak asyak kano ti pangtidan nanto itilutay kan balay na. Tasak ti buridag, manang karya. Nay, agtal na ka. Di ka agarami di ti istorya si mo. Siyak ti dakdakkel ti karbengan na. Tasyak ti inauna. Siyak! Tasak nga ro ti buridag. Siyak nga raw. Nanang, Uncle Sibaw, anya man na ti pagrekrekyaran yun aya. Basta agsabat kayo, agapa kayo. Apay aya, kasta kayo. Ay, dito'y ulitag mo Almanan na pa'y laon jay balay ni Apong yaw. Nakababa nang lang aruday. Ay, bagbagaan to'y inamarnal. Nagpinpinsyon lang arudan. Yung pag-interesan na pa'y lang, nagbasit aluti kan balay ni Apong Mau. Gusto daytan, dudua kayo ngagkapsat. Rumbang ko mga katunusan kayo.
Ni apong tag desisyon no asino ti pangtidan na iti dayjay. Mga men, Simaw. Di ka pakalaeng ang mga dang. Ta si bibiyag pailaeng ti inata. Urayon ta. No asino ka data ti pangtidan na iti dayjay. Basta siyak, ti pangtidan na. Siak! Pasensyaan yun ani tatang ko insan. Nakababain ti aramidin na. Mapanasong sungatan ni Auntie Jabalayo. Ay, oray ni nanang insan. Kasta matla ti aramid na. Isong awan ti rumba nga ikidawam iti pasensya. Tagpada da iti aramidin insan. Ay, win nga rod. Nauna yun lagi dyan adadakil ta. Bakit kinlakaydan gam kasjay pailaang mati aramid ta? Uwan nga rod. Agkabsad da pa yung mga rod. Ay, agin innagaw daki din. Iti sanikwa ni apong ta. Malaka bagbagaan talata. Dagiti dadakil ta, insan. Apay manan nga da kayo dito balay ko, Karya, Simon. Umay kasi kasuna nang. Inyagan ka iti suman kun putaw. Paboritom dagitoy kahit. Ay, bas paboritom to yung inyag ko, nanang. Bibingka kang turon. Mala, idi suyo lata ditanta ka nag-amin dagita. Paborito kamin dagita. Nagdigos kayo, nanang. Ay saan, tamalaminak. Maminsan lang iti makalawas ti panagdigos. Saan ngay naldaw? Ay, umangamin si Mau. Numabali, nuray sana. Nagdigdigos ni nanang. Tan nalaka ang malamin ti babakit itan. Saan ka day, nanang? Kawan ba? Labaran kayo, ano kaya yaw, nanang? Mangipapudutak iti paglabar yaw. Ay saanan, masadutak nga aglabar. Nalaagawid kan si Maun. Tasyak timang bantay ko ni nanang. Na, apay pagawid din na ngay. Sikat agawid mo kayat mau. Siyak timang kadwa ka ni nanang. Maturugak ay tarito'y balay na. Tanay, narigat no agmay-may sa ni nanang ditoy. Ay ura siyak. Maturugak mo ditoy. Mala, maturog kayo na dwa dito tapnawan rere. Kat pagyamanak no kayat da kakadwaon dito'y balay. Umay kayong amino di je balay. May mayat no ijay balay ti pagyanan yaw. Tada dagiti babay nga apo ko ijay mga sikaso kada kayaw. Tani manang karya, awan anak na babae. Saan na kay ama sikaso ti lalaki nga anak na? Nagruna kat ada trabaho na. Kasya nga ang mga sikaso ka ni nanang. Sa anak ba't nga inotel, anak ko? Sa anak ngagpasikaso kada kayaw. Tanapig sa akpay. Kabalak nga sikaswan ti bagay. Tantang, papanan nyo? Apayan nagdakkel ta bagyo? Ag naidak pa ilay di balay ni Lulam. Taday, madlaw ka kung nakapsutan ni Apong yaw. Anya? Apay di na kaya ti agnaod dito'y balay? Di na kaya, tamabain ka nung agpasikasaw. Iso asyak lang ang timba panijay. Anya? Ang mga mauna anak man yan tiyaw. Iso man ti makakaadan na mga asikaso ko ni Apong yaw. Ha? Sip-sip na ijay nga ang tiyaw. Ambok tumo ila jay balay ni nanang ti almanen na. Ay, kadagpada kayo lang nga tatan. Uremot na kayo. Al-almanen nyo mo at balay ni Apong. Siyak mo talaga ti pangtidan ni Apong yung ti dayjay. Ta siya nga ro ti buridak nga anak na. Sa bali mo ti rason ni Auntie Karya. Isukan no ti dakdakkel ti karbengan na iti dayjay abalay. Ta isukan no ti inauna. Ay, siyak. Siyak nga ro ti buridak. Tatang. Nagpintas ngamin ka ti lokasyon di balay ni Apong yaw. Igid amis mo ti kalsada. Nagpintas a pagbisnisan ijay. Iso nga almanen launa diyan tiyaw. Anang, umay kayag na rin ijay balay, tanay, nakapsut kayon. Umumay mat ni manang mo dito'y numamensan. Awan kaste adda ka na yung nakadwa ma. Damdamagan da ka dagiti apo ka nanang. Agnaid ka kanun ijay balay. Kato'y balay kon ngay. Asino ngay tagnaad. Isira tayo ha? Anya, mapantayo ni ijay balay. Tayimpake ko, nagiti kawasyaw. Ay, malang aruda. Da kayo ti makamaw. Kalaat mo't nga mina na kimapsutak. Bakit ka talagan? Ha? Ti
Ti kunana, nakasigurado, no alaan na ni nanang iti balay da. Bayan nyo, no iyawid da ni Apong nanang. Di ka man makinagawin. Daywan, kukwa na lang ni nanang. Takukwak mo't ti balay ni nanang. Anya, saan ka di akas ta nanang? No kaya't yaw, kasarita yun to ni Apong. Tadwa kayo apang tedan na iti balay na. Tapagguduan nyo ko ni Uncle Simon. Ay saan? Siyak laeng timang tawid iti dayjay. Bak nang mo't laeng dayjay nga ulit tugmaw. Sige, mapanak kayo balay ni nanang. Inak itrangka. Kano nakatrangkan? Intrangka ni Uncle. Ay kasukatak at itidakdakkel ti tulbog na. Tapno awan ti sabali ang makalukat. Siyak laeng. Ay, anak ko. Nagpapasama ka na Apong yaw. Kapasag sangitam. Tasayata si Mang Padgayon tatang. Natayan ni Apong. Saan nagangangas? Anya, nanang. Maya! Ay! Anya jay inyawag mau, iti kasinsin mau. Ano ni Apong yaw? Natayan, nanti. Anya! Ay! Ay na! Nanang kuya! Apay gay! Alinibasan na kami. Apay ay na! Di mo man laim pagamay. No asino ka na kami kan ni Simon. Timang tawid itinapanawam abalay mo. Siyak ka daw. Naglaing kan. Apay, ada kasuratam, amang ipanagnag, asika timang tawid itinajay. Automatic asyak balay ka tinakagsatan ti angis na. Kansak ti buridak nga anak na. Ay, sana mabalinti kasta nga ibagbagam. Ha? Aglini pa talang agkapsatan no kasta kaswan. Ha, tatang. Anti, husto ko man. Hey. Di kay agapay ti sango ti bangkay ni Apong. Pag-aasiyo. Ilakaw ti balay ni Apong yaw. Tapno awan apalan jay ang kalbaw. No ila ko yaw, pagguduan nyo, ti mapaglakwan nanang. Anay, tanababa ng mula nga amang jay kapsat ko ng siyak. Ad-adaw ti anak na amang tulong kan kwa na. Siyak ngay, may sa ti anak kaw, si Kalaeng. Nanang. Naala kaw ti papeles ti daga ni nanang. Isu nga awanan ti maaramidan ni ang kalmaw. Gumba talaga dahi dyan nga antay. Inla ko nakitinjib malay dahi di Apong yaw. Ala, baybayan yun, tatang. Sana bale? Tasaan kayo abaybayan? Adu kami nga anak yun, ang tulong kada kayo. Oh, nasakit nga ron nakam ko kaniyan tiyaw. Punasin nyo dahi ta, sakit tinakan nyo, tatang. Ito julatan ka ni Auntie Dayjay. Anya pa'y latsap-sapulin nyo, aya? Kat binulan mo at nga ikanda kayo iti allowance yun. Nakaw. Tatang, baybayan yung Dayjay. Ito julatan ka ni Auntie. Kandi kay agimula iti sakit tinakam iti kabsat yun. Taawan maganap yun iti dayta. Nanang, rumbang la pagbingayan nyo kani Uncle. Saan nga raw? Abay, di ka makaawat, Arnel, Kitaan nyo, di na kay kasarsaritan ni Uncle. May ramaraman pa yun na mismisuutan na kwa. Umanaw tan dito, tapno maliklikap jay kabsat ko. Anya, papanantay ko ma. Ada nakita ka house and lot. Isunala ang taadayo dito'y dayjay gatanga kabalay. Anya, ay, jak mabalinti pumanaw dito ya. Ta dito'y ti ayan ti trabaho nanang. Makaambo ka, no agbati ka dito'y. Basta siya, makaraktaw ni ti pagnaidan, intun magatang ko jay ilaklako da abalay kanya. Ipatawid kun ken ka to'y balay. Tabangan no madamdama, mga sawa kamutay. Kaya ti makikabalay iti agbali na manugang kaw. Iswa, lumasin na kaw ni ti pagnaidan. Okay, aking balay nga rod itigatangan nyo ngay. Amaw ni kumarek ti aking balay. Mapan ka binta, tayo nakbayadan ang ti balay. O anya ngay maray, mapantan. Wan, itaypay ang nakarubuatak. Si kalat ururayo kun maray. Nala, mapantang arudan. Agkumyutan. Iplitsan nakatawan kwarta. Ay, wan. Ay, danag mo na ya. Kat, anya ngay, nakasaritam ti aking balay.
Imbagam, mapantay-tay jay. Wen, inawagan jay kumarik. Tajay kumarik tada kontak na kunkwana. Aya, kunak man no am-amom di agilaklakaw iti balay. Saan? Am-am mo ni kumarik. Ngam siyak jak am-am mo. Ang busy jay kumarik. Iso asyak laangan timang kuyog kan ka. Amo tanga raw ti papapananta, maray. Wen maray. Inted jay kumarik ta adres sa papananta. Ay na, nagpintas dito'y maray. Nalawat arubayan. Kanawan ka arubam dito'y. Tapasing magayam afursil na kita babalay ti karubam. Nga raw, maray. Ay, no, adala ko makwarta. Gatangag amin na gitan, maray. Wen nga rod amare. Mom, kastoy ti arapaap ko apagyanan, maray. Isu na lang takaslan na baba dito'y abanda. Okay lang, daytan, maray. Sana problema. Masino nga ti kadwam tungag na dito'y maray. Ay, awan may sak, maray. Umay kanto agpaspasyar No, kaya mo ti agbakasyon, may kanto lata, maray. Sapay ko mataybak nang nadayjay ngay naguman na. Tatang, agsasao kayo man ang nagmaymaysa. Hey, malaglagip ko nga raw, tinaramid di kabsat kaw. Sapay ko taybak nang na kung kunak. Ay naapo, day takay man Lipatin yung dayjay kunak lang arudan. Ato iti kwartayo. Inted dagaret. Sindi kun joy dayta. Kun dayto'y matitid ko para kada kayo. Ay, kaya manak manan Nawanan yaman na tatang. Inkay kitnik pa siya. Rumwar kayo. Tain kay agpapukis. Ag-shopping. Kun mangan kayo itiruan. Tapno, mayaw-awan nyo man. Di pampanunutin nyo, tatang. Laban nga rod. Ilibrik man nga rod ti kumparek. Ing kami man mang restaurant. Hello, maray. Kaano nga agpasyar ka dito'y balay ko? Umay ka agbakasyonen tapno adda kadwak. Hello maray, into na da kwarta ka. Umayak to. Ay, umay ka din, maray. Sukataktaw na ita playtime. May kawaak dito itawan kadwak. Di mo makaumay ti anak kaw makumikom iti trabaho na. Sige nga Rod, basta sukatam ti plitik, maray. Wan maray. Basta umay ka, taag bakasyon ka dito'y kabarbaraw abalay kaw. Ay na, imbagta nakasangput ka. Sabay na nagtudaw, maray. Ay, wan nga Rod, sapay adda mapag naman ipo di jay kalsada. Awampay balon ko apayong. Mabasa ako man. Mala, dinanakan maray. Mangantan intong madamdama. Mano nga aldaw mo ngay dito, maray? Di uray makalawas no isaw. Basta anusan nakapakanan na. Ay na, awan problema iti dayta, maray. Mabalain. Maray karya, agring ka, maray. Ay, apay, maray. Kita manay, nalayos sa matan. Ay, alala, nga pa isaw. Dandani mo madano ng tidanom to'y kama. Ala, bumangon tan maray, tan may malayos tan. Ay, saw. Agbakwit talangan. Ay, wad maray. Hello, Nanang. Kumusta kayo ditan? Ay na, nakuya, nalayusa ditoy, nagbakwita kaon, patingga-tingid mo tanti na namin dyan balay kao. Ay nawanay, nadadalan, nagitay ka barbaro arep ko, kantay daklativay, kan nagitay paglutwak, sabay dinginain, kan hulugan namin, nagitay anak ko. Ay. Anya? Apay ngayon nalayos kayo? Sigun ka dagiti asidag iti dayjay ang lugar. Isugaya mapimadaw dagiti kakaaruba kijay. Tasigudan amalay layos ijay abanda.
Inapaw, da mo amaw akasta, anak kau. No amok lakas jay, jak ko maginagatang day jayo na balay. Sayang tinaigatang ko ijay, anak kau. Sige, umayak dita, paman nga agsardeng tito daw. Tagaawid kayo paila ditoy. Kabagays, gatanga mong di balay kaw ijay lowlan. Ay sana, manang. Jak ka sa pulan daytan, adan balay kaw. Ay, adang, bintas mo't tuntoy balay baw. Ewan pinapintas na giti anak kaw. Sika ngay, damag kaw, nalayos ka kanaw. Ay, wen nga raw, nailaw anak anang gatang iti dayjay. Hay, ilaklakaw, maawa mo mang gatang. Sayang ting gatang ko iti dayjay. Wala kaila kum lata Adan tulata siguro maggatang. No ilakok iti nalaka. Dapay siguro namnama balakok dayjay. Agam, hayan yan. Sayang tinaygatang ijay. Suray kabagay. Inaguman ka. Binukbukodak tinaglakwan iti balay day dinanang. Nalabay karma kanyak day tayo napasamak kabagis ka. Mala, napakawan kan kabagis. Aklunak nga di damaw, nagsakit tinakam ka. Agamita, sanain. Tanaamiris ka nga oray siyak. Nagbalinak mo't agam brown. Tapi nagintirisak editi balay day dinanang. Isuali paten tanday ta. Napakawan kan. Ay, agihaman na kabagay. Naurnos mi metlang ti amin kada kami iti kapsat ko kat mayatan tilinangan mi. Katimat balay anagatang ko, inlako kon itinalaka, tajak metlaang mapagnumaran. Kat tinaglakwak, nagbingayan mi iti kapsat ko. Alakastan, tuy pagayam mo, karya. Alagagayam, di tanti nagpatinggan ti pakasarita ni pagayam karya. In your nose para iti script kan iti drama ti pagayam yo Jenna Almoite. Agyaman kami manen. God bless iti tunggal maysa.